Daghang salamat sa imong produkto sa Nance Corn Coffee, Nance Lemon Oil, U8 ug Nance Herbal Capsule. Okay, daghang salamat no kay Ma'am Rosemary. So first naga-experience siya og tinatawag na to na constipation o insomnia. Constipation mga kanans, okay ni yung dugay siya makapagbawas mga kanans or makalibang. It takes pila ka days, mga 3 days, 4 days bago makabawas siya. And then when the time nagkakaroon siya ng constipations, maka-feel bitaw siya na medyo gahi yung hugaw niya. So there's a possibility pwede siya makadevelop sa tinatawag na to na mga hemorrhoid or mga almoranas. Next, kay tungod na dili kayo siya makalibang mga kanans, taas ang possibility yung mga acid na gikan sa iyang colon, pwede kini siya ma-absorb sa ato ang dugo. When the time ma-absorb sa atong dugo, mahimong acidic ang ato ang dugo, and then yung acid sa atong dugo, maka-apiktar kini siya sa mga selula sa ato ang lawas, sama sa ato ang brain cells mga kanans. So kung ang apektado ang ato ang mga selula, pati man atong brain cells mga kanans, ang resulta kini is magkaroon ng medyo maka-irritate or sometimes nagkakaroon ng insomnia. Or sa gabi, maglisod siya o katulog mga kanans. So kumbaga kini siya, resulta siya sa simple lamang na constipation or dili makabawas everyday mga kanans. So gitry niya ang pag-inom sa Nance Corn Coffee ug nakita yun na no, after mga few days, few weeks mga kanans, nibalik yun kaayo ang iyang pagbawas. Kumbaga nahimo na siya everyday, nindot na siya, dili na siya gahi, and then nakita po niya sa iyang pagtulog, mas nindot na iyang katulog, mas nakuha na niya yung pila ka oras bitaw, mga 6 to 8 hours na makatulog yun siya mga kanans. And then nitry po siya sa paggamit sa Nance Herbal Capsule o U8 Herbal Capsule tungod na asay na batyagan ng mga pagbanhod or mga panakit-nakit po sa iyahang lawas kay tungod po sa iyahang nature, sa iyang trabaho na medyo bugat mga kanans. Yes, dako kayo ikatabang ang Nance Herbal Capsule o U8 Herbal Capsule para ma-relax yung mga kaugatan nato, yung mga muscles, pati man may pagawas ang mga uric acid sa sulod sa ato ang lawas. So pwede nun, ang Nance Herbal Capsule, 1 capsule 3 times a day, din U8. Kung taas ang imong uric acid, gina-recommenda ko ang pag-inom, 1 capsule 3 times a day po ang pag-inom sulod sa 15 kaadlaw mga kanan. So mga katuno, ang ato ang mga rekomendasyon kaninyo. Dyan ako si Cecilia M. Lagora, taga Zone 1, Hilaplanon, Baikingon, Cagayan de Oro City. 1 year na ako nagagamit og Nance Herbal Capsules, og Nance Herbal Coffee, og Liniment Oil. Kadua ko mag-inom og Nance Coffee buntag og hapon. Siya dagit kayo akong katulog og kumakainom og Nance Corn Coffee. Kada gabi ipod ko maghapla sa Nance Liniment Oil. Tibok lawas akong haplasan. Inigmatan ako sa buntag, hayahay akong paminaw. Mawala gyud akong mga pamaol. Ug ang Nance Herbal Capsule, mao akong gi-maintain pag inom kada adlaw, taas man gud ang akong uric ug cholesterol. Tiyadag gyud ang inyong product. More power and God bless. Ate Arlene and Doc Chan. Okay mga kanans, kay Ma'am Cecilia no, so sa iyang laboratory nakitaan siya sa pagtaas sa iyang cholesterol, pati man ang iyang uric acid. Okay, cholesterol mga kanans, naa say maayong epekto sa atong lawas ug naa pud say dili maayo na epekto sa ato ang lawas. Kadalasan ang mga cholesterol makuha kini sa ato ang mga pagkaon ng mga fatty foods, mga dairy products, yung mga animal fats, and then even yung gatas mga kanans, taas kayo ni siya og cholesterol. Kung musubra ang cholesterol sa atong lawas, there's a possibility na pwede siya makapalapot or makapa-sticky sa atong dugo, and then taas po ng possibility na pwede magkaroon kita ng mga bara-bara ng mga kaugatan or nagkakaroon ng mga coronary artery disease mga kanans. So ang mga simptomas na mabatyagan tayo sa pasyente, banhod, puy-puy, and then luya ang ilang lawas. Then sometimes makitaan po sa ilahang blood pressure na mutaas po siya mga kanans kay tungod nagalisod na ang iyang kasing-kasing sa pagpump tungod sa lapot ang dugo, and then nagkaroon po ng mga bara-bara ang mga kaugatan mga kanans. Next, uric acid, kadalasan makuha ni siya sa mga laman loob, ulo sa isda, gagmay na isda, sa mga ginamos, bagoong o mga parat. Ang uric acid pag musubra sa atong lawas, either i-deposit niya sa ato ang mga kasukasuan or sa atong kidney mga kanans. So kung hina ang imuhang elimination or pagpagawas sa uric acid mga kanans, there is a possibility na pwede ka makadevelop og mga arthritis
or mga gouty arthritis. Pwede po magkaroon po ka ng mga bato sa sulod sa imuhang kidney due to taas ang imuhang uric acid mga kanan. Then sometimes, pagtaas atong uric acid, pati man atong BP, mutaas po siya, and then magsigilabad ang atong ulo, and then sometimes sa gabi, nagkakaroon tayo ng insomnia mga kanan. So, okay, mga pamaagi para makontrol, ma-minimize nato yung paglapot or pagtaas sa ato ang cholesterol. Number 1, lifestyle, kinahanglan sa mga fatty foods, iwas muna tayo. More on high fiber, more on gulay. Kung gusto nimo na akaimnon para mubalik kalig-on ang imong mga kaugatan, matanggal, malusaw yung mga cholesterol na nigahi sa mga kaugatan nimo makanan, at the same time, mubalik yung normal na blood viscosity, and then yung blood volume para dili mo taas ang ato ang blood pressure. So ginarekomenda ko, og dako kayo kataba ang pag-inom sa Nance Herbal Capsule, 1 capsule 3 times a day ang pag-inom ni mga kanan sulod sa 15 days or 30 days. Next, para sa uric acid na taas mga kanans, ginarekomenda ko og dako kayo katabang ang pag-inom sa U-Aid Herbal Capsule. 1 capsule 3 times a day ang pag-inom sulod sa 15 days and 30 days. Then after 30 days mga kanans, kung pwede, makapalaboratory ka, mas maayo mga kanans kay para mahibawan na to yung level sa imuhang cholesterol, sa imuhang uric acid, and then para makaibaluta kung until when ang pag-inom sa Nance Herbal Capsule o U-Aid Herbal Capsule. Kung okay na, balik na sa normal yung sa laboratory. Kung gusto lang nimo na, Doc, kinahanglan lang ako para naalang ko ipang health support. Pwede makainom sa Nance, 1 capsule 2 times a day, din U-Aid 1 capsule once a day for health support na lang siya mga kanan. So mga katuno, ang atong mga rekomendasyon sa mga pasyente na naitaas o cholesterol, pati man taas ang ilahang uric acid. Ate Arlene and Doc Jan, ako si Helen Dimapi, taga Purok 5, Consolacion, Cebu. Upat na katuig na kong giantos ang ako sakit, kay nadakin asman gud ko. Daghana nga tambal akong giinom, wala gid maayo. Naminaw ko sa iyong programa kabahin sa Nance Liniment Oil ug Nance Corn Coffee. Ang Nance Liniment Oil gud ang akong gihaplas sa akong piang ug sa akong sakit sa abaga. Kay na ako problema sa kasing-kasing karon, kaluoy sa Ginoo, wala na ang tanan akong gipamati. Ang Nance na gyud ug Nance Coffee ra gyud ang nakaayo sa dugay na akong giantos nga sakit. Daghang salamat sa inyong produkto. Ayan, okay, dapat isa, Doc. Ate Arlene, ako si Nico Labandria of Southern Luoc, Plaridel, Misamis Occidental. Bagong nanganak ang akong asawa, nagproblema ko kay walay gata sa iyang suso. Nakadungog ko sa radio nga ang Nance maayo kayong inon. Ning palit ko dayon gipainom na ako akong asawa, puri buyag at R. Karon kusog na kayo ang gatas ug himsog akong anak. 5 months na. Salamat kaayo sa Nance Herbal Capsule. Okay, first kay Ma'am Hilin, no? So siya naka-experience sa pagdakinas, mo ko to no, na si mga discomfort sa iyang paglakaw-lakaw mga kanans o gapanakit-nakit po ng iyang mga kasukasuan. So in the time na madakinas kita mga kanans, sometimes na mga ligaments, na mga nerves na naipits po siya. And then nagkakaroon po siya ng mga secretion, and then sometimes nagkakaroon po siya sa pagtaas sa tuang uric acid or gina-deposit dito sa nagkaroon ng inflammation ng mga kasukasuan o mga joint. So sa mga nadakinas mga kanans, mas maayog yun na when the time madakinas mo, haplasan rin ninyo kini og Nance Liniment Oil. Labi na paggabi o sa iyo sa kabuntagon mga kanans. Kaya tungod na ga-inflame pa mga sa diya sa imuhang joint mga kanans, there's a possibility na magkakaroon ng deposition sa uric acid and din mugahi siya. Pag mugahi siya, samot sakit, samot na magmulmul, samot siya na mag-inflame siya mga kanans. So mga katununod, ako kayo katabang sa inyo ha, sa pag-apply sa Nance Liniment Oil para dili na maghubag yung mga kasukasuhan, karoon ng inflammation or nagtaas ang iyang uric acid. And then, naapod siya ay na-mention na nagkaroon siya ng heart problem or sakit sa kasing-kasing. Okay, nagkakaroon lamang ng sakit sa kasing-kasing ang pasyente kapag ang iyang lifestyle medyo nadaganan niya sa pagkaon sa mga fatty foods, mga dairy products, and then mga high sugar content, pagkaon po na naisagol na mga caffeine content. So, okay, so yung mga caffeine content like mga soft drinks, coffee, mga tsokolate. And then mga pagkaon na sobrang mga parat or high in sodium content. Kaya kinisya ng mga kanans, makaresulta siya sa pag-increase sa atuang
blood volume. And then there is a possibility magkaroon po ng mga bara-bara ang ato ang mga kaugatan kay tungod sa cholesterol, sa sugar, pati man sa ato ang uric acid mga kanans. So makatong mga kanans na kinahanglan sa lifestyle nato sa atong mga pagkaon, medyo dandahan kita lalo na kung naana tayo mabantayan ng mga problema sa kasing-kasing. Ang mga simptomas, kung ikaw naanay mga problema sa kasing-kasing, first, nagkakaroon ng palpitation. Ang grabe ang buto-buto sa imong dugan or dali ka makulbaan mga kanans. Ikaduha, naanay mga pamuhipoy sa imuhang left shoulder mga kanans, and then mabantayan nimo na dali nakakapuyon, luyahon, and then dali nakahanguson mga kanans. And then maka-experience pud ka mga kanans during sa pag-BP na taas pud ang pressure sa imuhang dugo. Then ang uban pud nagkakaroon na ng mga chest pain or sakit na kaayo ang ilahang dughan mga kanans. Kung naa ka kini na mga simptomas, kung pwede lang control na kita sa ato ang lifestyle kay para dili maglalap ang problema sa sulod sa ato ang kasing-kasing mga kanans. Okay, number 1, kinahanglan kita makurot at least mga 8 to 12 glasses of water per day. Importante na siya. Sa pagmata pa lang sa buntag, kinahanglan nato mo inom 1 o 2 ka baso na medyo init-init na tubig mga kanans. Okay, importante na siya mga kanans para ma-activate ang ato ang digestive system at the same time makatabang na siya para dali malusaw ang mga cholesterol na nanigahi sa sulod sa ato ang digestive system mga kanans. And then, ginarekomenda ko po na after or before sa imuhang pag-exercise, mag-inom ka og non-scorn coffee. Non-scorn coffee para makontrol yung acidity at the same time panglimpyo sa imuhang colon para iwas ang constipation para dili maglala yung problema sa ato ang kasing-kasing mga kanans. Kay paghugaw nga ato ang colon, kadalasan yung kasing-kasing po nato apektado tungod sa mahimong acidic ang ato ang dugo mga kanans. And then exercise, brisk walking exercise muna around 15 to 30 minutes mga kanans. And then sa mga herbal, dako kayo ikatabang sa mga pasyente na naay problema sa kasing-kasing sa pag-inom sa non-serba capsule. Imnon ang non-serba capsule, 1 capsule 3 times a day sulod sa isa ka bulan. Then you eat, labi na kung nitaas ang uric acid, nitaas na po yung blood pressure ni mo makanans, and then naan mga panakit sa kalawasan, paghuot sa dughan. Inarekomenda ko ang pag-inom sa you-eat, 1 capsule 3 times a day sulod sa isa ka bulan ang pag-inom mga kanans. Then monitor na kita sa ato ang blood pressure, cholesterol, uric acid, and then of course sa atong lifestyle mga kanans kinahanglan mas maayos siya kay para mas dali makuha nato yung mga full potency sa mga tambal nato ang mga ginapang inom mga kanans. So mao kato no sa mga pasyente na naay mga problema sa kasing-kasing. And then next, kay Sir Nico. Okay, sa iyahang partner, bagulan daw ng anak ang iyahang partner and then nagka-problema sila, kay tungod may lang ang gatas sa iyahang asawa mga kanan. So, meaning to say, dili masatisfied yung baby mo na talag sa yung baby, magsige lang sa gilak or luya yung baby mga kanans. So, gitry niya ang pagpainom sa iyang asawa, ipainom niya o non-serba capsule. So nakita yun nila yung maayo na resulta in terms sa production sa gata sa iyang asawa. Nindaghan ang gata sa iyang asawa, and then ang nakanindot po ang mga kanans is na-improve, nitaas yung quality sa gatas sa iyahang asawa. When the time na na-improve, na-enhance yung quality sa gatas sa inahan, pati po yung baby mga kanans, makita po ninyo na himsog ang baby, lami permanente iyang katulog, and then nibalik ang kapagsik sa iyahang lawas mga kanans. So sa mga kababayan na nagapa-breastfeed, kung gusto ninyo mo maayo yung quality sa inyong gatas ug mudaghan po yung production sa inyong breast milk mga kanans, inarekomenda ko ang pag-inom sa non-serba capsule. Pwede imnon 1 capsule 2 times a day ang pag-inom mga kanans. And then before ka magpa-breastfeed mga kanans, ginarekomenda ko na i-hot compress mo muna yung breast ni mo mga kanans. Okay, kuha lang ka o panapton, ibabad ni mo sa medyo init-init na tubig, and then pugaon ni mo, katong panapton ni mo na medyo init-init, mao din to ang imuhang, murag, iano na ni mo, ihaplos sa imuhang breast mga kanans, patuyok na siya mga kanans. So dandahan lang siya, kini siya katabang para yung gatas ni mo dili siya magtibugol-tibugol. Kasi sometimes kung tibugol ang imong gatas and then lapot ang imong gatas mga kanans, there is a possibility na ang baby nag-struggle siya sa pagsak
or sa pagtutoy kay tungod hinay ang paggawas sa iyahang gatas mga kanans. So mo to no, nakinahanglan i-hot compress siya mga kanans, makatabang pay para dali lang magawas yung gatas sa inahan and then yung baby mas dali sila masatisfied and then dali sila mabusog mga kanans. So mao katuno ang ako ang mga rekomendasyon. Ati or ako si Baby Sabroso Ambag, taga-Butong Diplahan sa Buanga Sibugay. Ako gidad 50 years old. Naggamit ko og Cervicare tungod nagwala-wala akong binulan ati oy. Pagkakaron, mag-maintain ako og Cervicare og UAID. Ako gyud maintenance tungod maayo jud sa akong panglawas. Thank you so much. Ako si Baby Sabroso Ambag. God bless you always. Ayan. Okay kay Ma'am Bibi sa Broso, no? Before, nagkakaroon siya ng problema in terms sa iyang menstruation, lalo na sa iyang edad na 50. So, diligin nato katingalan mga kanans, no? Na ano si mga simptomas, sa ginatawag nato ng mga perimenopausal syndrome mga kanans. Kung naana kay mga perimenopausal syndrome mga kanans, kadalasan yung pasyente maka-experience sila na nagkakaroon ng mga irregular ang ilang menstruation, naana yung mga discomfort during silang menstruation, and then sometimes makabantay sila na short temper na lang sila or dali sila masuko mga kanans, and then init permanente ang ilang lawas, and then naipanahon po na as in naluyag yun ang ilang lawas, din naapo yung mga unexplainable na kalit lang mulabad ang ilang ulo, kalit lang naluya ang ilang ulo. So murag di nila masabtan ang ilahang pamatsyagan sa sulod sa ilang lawas mga kanans. Kini siya tanan is due to hormonal imbalance or nagkakaroon ng mga hormonal changes kay tungod nagkakaroon ng menopausal ang babae. So mo to gitry niya pag-inom sa Cervicare Bran Herba Capsule. So, pag inom niya sa Cervicare Brand Herba Capsule, mga kanans, nakita niya na dibalik o kaayo ang iyang panglawas. Kaya ang Cervicare Brand Herba Capsule, makatabang siya para ulian ang mga nawala na hormone sa sulod sa imuang lawas. At the same time, yung Cervicare Brand Herba Capsule, mualalay sa matris sa mga babae para during sa ilang menstruation, maipagawas yun ang mga hugaw, mga itom-itom na mga dugo, and then maibalik o kapag sick, kalikon ang sulod sa ilahang matris mga kanan. So kung menopausal ka, dako kayo ikatabang ang pag-inom sa Cervicare, 1 capsule 3 times a day, good for 28 days. After 28 days, pwede na lamang imnon 1 capsule 2 times a day for health support mga kanans. And then UAID, kung naakay daghan, mabatsagan bitaw ng mga panakit-nakit sa lawas, lalo-lalo na sa mga nagkakaroon ng menopausal, kay kadalasan, dali lang mutukar ang ilang mga arthritis, dali manakit ang ilang mga kasukasuhan. So nindot pod ug maayo pod na isabay sa pag-inom ang UAID Herba Capsule. Pwede imnon 1 capsule 2 times a day kung dili taas ang uric acid. Pero kung taas ang uric acid level sa imong lawas, ginarekomenda ko ang pag-inom sa UAID 1 capsule 3 times a day sulod sa 15 days or 30 days mga kanans. And then, ayaw po kalimti na maggamit po og non-liniment oil para sa imong mga kasukasuhan, sa imong mga kamot or mga tiil, lalo na kung ka-experience ka na nadali ra ubanhod ang imong mga kalawasan mga kanans. Non-liniment oil ang imuhang ihaplas. So, mga katono, ang ako ang mga rekomendasyon kaninyo mga kanans. At early nandog dyan, ako si Manuel Fortuna, taga Tagum City, Barangay West. O nagapaminaw gid ko sa inyong programa. Akong ma-shares, ako kasinatian, binhod akong tuong bahin sa paa. 1 year na gid nako ning giantos. Isulayan ako pag-take ang non-herbal capsule. And within 2 months, nagkaanam gid siya kawala. Isulayan pod na ako ang non-scorn coffee. Ganahan kaayo ko kay adlaw-adlaw kong gabawa. Salamat gid kaayo sa produktong NANS. Okay mga kanans, okay Sir Manuel, no? Yung mga binhods at mga tiil mga kanans, sometimes is resulta kini siya sa ginatawag nato nagkaroon ng mga sciatica mga kanans. Kining sciatica mga kanans sa nerves nato ni siya na yung mga ugat nato mga kanans is apektado tungod sa mga kolesterol na nigahi magasulod sa atong ugat ba. So kay tungod nigahi yung mga kolesterol mo no sa atong paa dapit na area mga kanans, diya jud yung banhod kay tungod yung sirkulasyon sa dugo. So unsay nung dad nigahi ng mga kolesterol. So, nigahi siya ng mga kolesterol. So, kinahanglan gid siya na nahinayon siya lusaw na lusaw. Dili siya kaliton na tanggalon mga kanans. Kaya kung once na kaliton mo mo siya tanggalon, there is a possibility na magkakaroon ka ng thrombosis. Thrombosis, mga natanggal na mga kolesterol or mga uric acid or mga blood clot, naggahi pa siya and then nag-circulate sa atong lawas and then nibara
sa mas gagmay na ugat. So may tabo, total obstruction mga kanans ang resulta niya. So kung nagkakaroon ng total obstruction, there is a possibility or ang mga komplikasyon sa nagkakaroon ng thrombosis, mo katong tawag nato, nagkakaroon ng mga cardiac arrest, respiratory arrest, or sa iyahang utok mga kanans, pwede siya ika-stroke. So mao to no, yung sciatica nerves nato mga kanans no, na importante na siya mga kanans kung naamay mga cholesterol na nigahi diya, dahan-dahan ang paglusaw. So kinahanglan niya siya dahan-dahan, dili siya pwede kaliton na tanggalon ang cholesterol kay makakos siya og thrombosis mga kanan. So mas lala ang iyahang mga komplikasyon. So imong bato na natay imnon na pampalusaw sa cholesterol sa uric acid. So mas maayo isabay ang pag-inom sa non-serba capsule o UE derba capsule. So continue lamang gina siya yung pag-inom so sa isa ka bulan hantod na mabantayan bito nimo nawala na yung mga pagbanhod sa imong mga tiil mga kanans. And then haplasan pud siya og NANS liniment oil. Okay. Yung isa, itong ingon daw nato na simpleng banod lang siya mga kanans, and then pag-aplas lang nimo, okay na dayon, mawala na yung banod. So kada lang siya, niluya lang ang ato ang mga ugat. So it takes mga pilar na kadis, or pag-inom sa tambal, and then totally nagyud na ayuan. Pero yung nagkakaroon ng mga sciatica problem mga kanans, kadalasan it takes for weeks or a month para gid siya hinahinay na malusaw. Depende na lang sa kadakuon sa nibara sa mga ugat mga kanan. So mo to no, yung diferensya sa simple lang ng banhod tungod sa luya ang ugat, ang isa tungod sa naay dako na kolesterol na nibara sa atuang mga kaugatan mga kanan. And then iwas muna tayo sa mga pagkaon sa mga fatty foods, mga dairy products, yung mga oily, then mga preservative, and then yung mga taas og uric acid, yung mga high in sugar mga kanan. And then exercise, brisk walking or walking exercise ang mas nindot, mas maayo sa imo mga kanan. So mga katanaw ang ato ang mga advice kay Sir Manuel. O syempre may gala, ayaw mo kalimot sa to ang tawa-tawa si tungod kay double protection ang gihatag nga na kanimo. Again, tawa-tawa si o syempre ala niya tong mga medyo limtano na o adunay problema gyud no. Again, usbon ko rewind sa mga kabataan nga medyo weak gyud sa klase o katong dugay kay mga catch up. Ayan, para smart ang atong mga kabataan, remind ang gabita o ang mga lolo, lola, nanay, tatay para malikayan ang mahimong limtanon kay boss ko tayo sa dili basta magkaedad didara na medyo weak po ang ato ang kaabtik sa pangunahuna. So again, remind ang gamiton. Wala tayong oras, no? Yes, at Arlene, mga kanans, dagan kayo salamat sa inyong pagpaminaw o ginaot may nakatagabig mga impormasyon aron sa pag-angkod sa maayong panglawas. Thank you so much and God bless us all. This program is brought to you by Herbsmed Pharma Corporation. Aniya na ang makalinaw na programa.